8:07 sa atong oras. Oy, ito muna mga daghang kay nag-trending lately. Kagay art, atong ipakita ang mga nag-trending karubag ulang sa Twitter o sa Facebook. Ang pinakauna na to, ano pinakauna mo tira? Oga samtang gapang usa ka pa din. Nara. Trending. Nara. Ang mga kani trending kayo ni injection sa Manila ni. Ay grabe. Balo ka Grabe to. gipa-imbestigar ba yagid ni. Siguro ni gikapoy na siya no, nalipa mo ni siya no. Gibidyohan tanawan ninyo mga kagahi. So nagpabakuna siya mo na ang Tuslokan, sirens tuslok. niya. Nak pak. Gibutangan. Ready ha, pak. Tusok ka. Gitusok. Dibiling sa injection. Pak. Ay, klaro kayo na injeksyonan. Pampilit. Gibutang pampilit nakalimot siya og pislit sa sirens. Oo. Patay. Yan nagtuo na to siya nga nabakunahan na siya. Picture siya. I'm vaccinated. Imagine ninyo na. Pero in fairness po, di po na ako gusto i-judge ang ano. Mga nalagi sometimes tungod ko kay mo na imong gabuhaton, medyo nalipat na ka ba? Actually, basin gipangita to unsay ngalan ato, amot sa ngalan nato, ka-Christmas mo kulit kaila. Mo sa na isa. Asa galing ato, tama no? Klaro kayo, gipansak. Ang problema, gibutangan din niya og katungkuhan sa kapas. Abin niya natusok na. Abin na tuso na, pa rin niya napislit ang Pero bakuna. wa pa na pislit. May rosik. Wala, unsa may nahitabo ana. Ayan. So actually, naitabo na sa kauluhan o giimbestigahan na kini. O maunang naitabo mga kagahi, pastilan. Oy, next. Ito pa. Mga nagbike. O, mga batanon. Sos kabalo ka. Di ba, kuhan pa karon bawat pa ba karon mag-organize og mga bike event. Naiusa ka teacher, nag-organize yun sa kasagarani daw, mga estudyante daw ni apil. Karon nahimo nga disgrasya mga bata, Ginoo ko. Mario Sep, ayan no. Iyo no. Mailan nimo number 1 kay kasagara. Tapos ang mga parents ani nireklamo kay abi sa mga parents nga legit kini. Og dito na ibawan dili di ay. So karon gipatawag na katong usa ka public teacher nga nag-organize ani kay kasagara mga batan-on day kini. Asa man na nahitabo? Asa ni Sa nahitabo? kauluhan gyapon ni mga kagahi. Mailan nimo nga dili legit basta mga rising ana. Pag nagaling na yung mga sakyanan nga dagko ni sabay. Nani Marshals. Lagi na yung Marshal. Hindi na pwede makisabay ka sa mga jeep o uban pa. Diyos ko po. Inood. Ay, naku, Diyos ko. Oy, good morning kang Annabel Trono sa team Andrea. Hello po. Hey. Kani, usa ka beach resort na ba? Morag Resort sa Barangay Makabalan. Tanawan ninyo, nagtrending po ni kagahapon. Tanawa kagay art. Di ba ito naging adlaw, kusog ang ulan? Pag high tide, kusog ang ulan, mubaha, tanawa ilang mga kanal. In fairness sa Tinaw, gihimong beach resort sa mga taga-barangay Makabalan. Mura silang spring resort, Kasara. Nag-enjoy ang mga bata. Ayan. Kanal gina siya, bordia nagtabo ang Borag Creek, padulong sa dagat. So kung kusog ang ulan, tapos high tide, mura rin siya, borag mubaha, maksyon og baha, ana. But in fairness, medyo wa man po tayo nakita nga mga naglutaw-lutaw nga basura, Tinaw man po. So, might as well, pagawas niyo mo si mong balay, naman ang tubig, di, himo na tong instant resort, in fairness. Ay, wala niya nakuha sa video. Tingitan pa si ng pining. Ang pining! Ayaw sa panghugas niya, kaya ang imuha awas sa lababo mo, anibili sa kanal. Na nangugas sa plato, so na, basi na yung panagtunang, basi na sa gulbaboy na kanugayan.